sa Litos Jewelry Shop. Nagpa-prepare ng Ito na nga singsing. yung Dalawang singsing. Asa na yung isa? May isa? Ito na pa dili. Ayan. Ha? 1.2. Apa? Apa dili oh? Ya. Orang? Ya. 1.3 yung para si ano na white gold yung isa. Ano sir na malasan pa niya siya og 15% sir na Ha? malasan pa niya siya. Oh, ano? O ang food ani mga 1.2 may 15%. 1 gram na ang food ani. 1 gram lang daw masud. Eh, pwede mong usod yan ang video kan? Pwede? Nasaan yung isang singsing? Diyan. Ayan yung ipapaayos. Hindi ko na makita tuloy. Sana kanina. Mauna ang ipa-repair na mo kanina. Kani. Kasi maliit sa kanya. Sir 13 yung duha sir no. Ha? 13 tanan. Oo. 13 ang timbang. And then yung isa, hindi ko man lang nabidyohan yung isa. Sayang. Pwede mo suot? No outside. Uy, wait. Muka. Pwede bang musod? Ayan tayo guys. Nandito kami. Ang dami na lang mga alahas. Ayan o. Moblong daw. Ha? Murag maitlog daw. Moblong daw ang forma. Di kasi kana lang naman ubos ang ano nila nga na. So ubos gi ana ba. Kurang itlog siya ba? Moblong ba? Oblong? Oo, ganito. Okay. Dako mo ang gamay ang dire ba? Ayan? Oh, mura siya moblong. Ano mo oblong ma? Sino mo sa palengke ang kinitaan niyo ba? Oh. Okay, dako mo kaya para sa nang diha ba? Di naman gani mainat din dire oh, di na mabira ba? Di na magira? Okay, mao naman gani ang size ba? Di na siya mo ana. Mo na ang resulta niya. Oblong siya. Oh, ana oh, murag dire na rakuan ba? Ayan. Eh dako mo kay size dot. Oo. 13. Ayan? Sakto ba ng 13 nga imong gingon oy, murag luog man. Oh. Nakuha oy. Bako ang 13 ng tingali. Ako kaya ko kuan 13. Ano ang 13? Ah, tama man. Sakto ra? Oo. Ah, okay. Pagka man eh. Oh. Oblong siya kay kurbada man gud. Yang katong white Kurbada man. ada pa yung white dog, eh. Luto mo yung white dog, hugaw ba? Ha? Hugaw. Hugaw? Na, ini binat mo ko din na, katag-kita ka na sir na. Nay, Ano yun? Nailiki lagi na. oh, nailiki, katag Oo. nga. Ah. Oo. Pag binat na to ini, inig-ana ini, Magana ka na. Maganga. muputol na po ni. Kini, maputol ni, oh. Oo. Hala. Kay lutong mo ni, hugaw ba? Oo. Unsaan man na? Unsaan naman na? Kanang ubos raman mga ano, no? Malihok. Oh, dire, maliho, kunya inig-ana na to. Posibilidad dyan nga matanggal niya, pitik ni kay basta white gold mong gold, masilang kayo. Okay, Lutong malutong. ba, hugaw, oh. Ano, malutong, mura chicharon. Ano? Anong desisyon mo? Kaya mo Huwag mo na ipatas yan. Dili na naipatats. Baka madaot ba? Kuan lang yun eh, og na kay kuan ni, imo lang yun yung ipa-kuan. Kana imo lang yun yung ipa-usab, ng tagag gwapo na po ng design sir, parang di siya ma-deform ba kay Madaot naman na. Oh, sayang imong magbinat man. diamonds ba nya. Kini ra ba po imong kuan ano, kana imong ngipon. Hapit na pod ma. Kuan, hapit na pod ma. Ikan yung Ilis na ba o, ganahawid bitaw diyan, bagamay na lang kayo no. Lagi, oh. Oh. Sayang ba mawala. Oh, Di Lagi. na kita nga na ron. Lagi. hala. Kasag din na lang, yan na lang. Ayaw na Dito lang na lang siya siya ipalihok. kung gamay na. Oo. Gato lang isa. Ayaw, ganito Oh, honest sila.
Ito na lang isa. Kaya yung isa wala kang ipadayon. Oh, kanan na lang. Isa dahil na nabuka ka naman God. Putlan pa ako na kahit parang magputol na po ko dire, taman dire para ligon jud siya ba? Para mo baga-baga siya. Oo. Ito nakita ni mama action magputol. Kaya ako Iya, mang ano ba ano. Oo. Pero wala ano tong bato no ah. Kini Hindi man naman sa. sayang mo kaini mga bato ba kay mga diamonds man yung mga karaan mo bitaw. Oo. Hindi na kita nga ani ron. Yun ang gusto mo eh. Pwede.
timbang is 7.8. Oh, Ayun. yan. Ada. Kunya. Pila na iba nun? Okay na eh. Ha? Ang hinduan pa na? Ano ba? 7.7. So, Ha? Wait mo na natin. 7.7. Ito yung natin, tigol nga gumawa niya. Ha? 7.7. Ay, ako sa kasing nandito kami sa Litos Jewelry Shop. Woo!